Wow, Tita, that food is very delicious. Ay, thanks, Yes, Iho. Tita. Did you like the Yeah. food? I think I'm gonna eat here again. Ay, sure, Iho. Wala gid sang Tita, problema. can I wash your dishes? Ay, no. Let the maid wash No, it. Tita. Ay, My Iho. mom- Yeah, my mom told me that I should wash the dishes every time I visit somebody else's place. Well, she's Alright, right. Tita. Okay, Iho. That's You sure alright. it's okay? No, Really? no, I don't mind, Tita. Ay, you're a good Actually, boy. I love washing dishes. Okay, Iho. O siya, ikaw na da bahala, ha? Kabalo ka na da kung anong himuon, okay? Tita, do you have the Dishwasher, Iho? dishwasher? Yes, Ah, it's right there. Alright, Tita. Ikaw na da bahala, ha? You know what to do. I'm gonna leave you to it, okay? Ay, Iho, you've been raised well. You sure you No, I don't mind? Thank you. You sure? Okay. After that, I'll just... You're a very good boy, Iho. Keep it up, ha? Yeah. Okay, Iho. Nani, taluto mo ta ba? Ay, tuod ka to, ha? Tuta? Ay, sige, baw ka nami. Man ba? Ako lang din ta mo, gaspin ganda. Ikaw mo gas pinggan? Hindi ta, okay lang na Boka. Nando. Ang bala ko ni mama ko. Baw. Bisita ko sa... Abaw, Balay, balay, kabu. Ako mo, gas. Bukabuot man sa imo to ba? Ano lang ko ta karon ta sa ano ta. Ate, Kabalunan eh ko sige ta. ah. Ta po mapuputos ko bi karon ta. Oo, ikaw na da, kabalo ka na da ah. Gasan ko na ta. Ikaw ta, tapos ka nakaon. Ay, to ako lang na mahugas Okay, ah. ta. Sige ta. Ara lang na nga bunira, kag mga habon ha, kag sponge to, ikaw na da hugas ha, kay may kantuan pa ko. Ha? Ara na da ah, patsa lang da tayo ng gripo kung tapos ka na. Na, dra ko ang aksyon, ang habon ng dishwasher mo da. Ha? Okay to? Alo ka da ha? Ikaw na da, bahala sang hugas ang pinggan. Baw ka ba nandiyan bala si imo to mo? Lutuan ta ka sa dason ah. Samba, bago naman yung putahe. Oo, ta nang si mama kita dito do sa mga mahugas pinggan. Ibuta ko lang dito ha. Ay, oo to, butang lang na to. Baka nami nga bata, si imo to, no? Computer ko kaya sa sulod ta. Ate, sige, ampang lang kamutuan na yung computer. Nabi ka ano doy? Ta, nabi sang talo to mo ta. Ay, halata man! Ginubos mo Oh, eh. nabi ta, bago ni bitaw. Ay, to, Bago ni bitaw. uy, na kami sudaan karon. Ano ba sa balay? Ay, wala na kami karon sudaan niya to. Kung padala mo si imo, bugi na dilapan pa ho. Uto! Sige ta. Sa taso naman, nagkaon ka na di gani libre eh. Mangayo ka pa. Abaw, sus. Hoy, yung gasing pinggan mo! Aguira. Tinamitang imo nga luto tita. Agoy, tuod ka to? Matamit sa? Ay, agoy, agoy. Dami ba? Sa dasunta. Ay, di, lutuan takas na sunto. Ako bahala. Agoy to. Aguhoy. Agoy to. Ta, ako na Ako bahala sa imos dason. Tuan to ikaw. Aguhoy. Aguhoy. Aguhoy ta, okay lang. Aguhoy to. Ako, ano na. Aguhoy man to. Aguhoy, tita. Aguhoy to. Ta. Ay, ikaw lang na mahugas ang pinggan ha. Ay, gigamit mo man na ang balde. Ay, diri sa syudad to, wala na kami nagagamit. To. Ay, sus. Dra mo naman ginugasan, pasalo mo banda. Huwag mo man ginahabunan. Ano ta? Gamitan ng gripo. Ay, kadugon sa Ay, tubig ta. to, yes, kanugon gani, pero wala na mo na hindi Okay na, kinaubra. Okay ra dito. Ay, sus to. Hindi na Ay, pwede pa ni pligo ta. Ipaligo mo bangkit Pwede na. ba, butak sa banyo ka? Aguhoy to. Hindi, pwede pa ni ta. Aguhoy. Ipaligo mo man na. Ay, sus, tanong ba? Aguhoy.